gud ang Ginoo sa makagpusan nato sa kinabuhi nga niya karon. Dahil nangyapon ta sa ato ang mga saad si Ginoo, diya sa kaniya walay kapakyasan kung posible sa atong kinabuhi ang mahitabo ng atong pangayo pan sa Ginoo wa koy posible niyang ihatag ni dire kanato. O sa atong pagpadayon atong kuhaon diri nga pagturunan diri sa unang Korinto 2:6. Unang Korinto 2:6 abot ni siya sa 16. O siguro sa una nga eskwela ko sa una ako kabalo kung unsang kurso ako ang kanon eskwela ra jud ko. O nahuman ra ko nga kaning nahuman ra ko walay klaro ba kay pito ka tuig sa high school nahuman na gyud. O apan siguro sa matagusan nato ka kinabuhi nga bisan unsa pa kadaghan sa imuhang kurso nga nahuman ang kaning pagpaubos di gyud kaya ihatag sa kaning pag-eskwela kung dili ta makabaton sa pulong sa Ginoo. Diha ra gyud sa Ginoo, diha ra gyud sa pulong sa Ginoo ang tanang tinuod nga pagpaubos ato ang matagusan ka kinabuhi. O akong pagkabasahon ang 6 abot sa 8, 2:6 abot sa 8. Apan alang ni atong mga hamtong nasa ilang kinabuhing espirituhanon nagisgot ako kaalam hinuon dili kini ang kaalam nga iya niining kalibutan ako sa mga nagmando niining kalibutan nga mga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios ang iyang gililong sa tao apan gipili niya alang sa atong himaya bisan sa wala pa himuha ang kalibutan. Utso og walay pangulo niining kalibutan nga nasayod sa maong kaalam kay ko nasayran pa nila kini wala unta nila ilansang si cross as wala unta nila ilansang sa cross ang Ginoo sa himaya. Amen. Og magduko ta sa ulo magampo ta. Salamat Lord ning dapit sa akong tagon daghang salamat Ginoo sa dakong gayong Ginoo ngay mong gihatag na sa matagusan namo kinabuhi na Lord ikaw manguna niining tanan amahan. Naot amahan ikaw mag-abli sa mga una-unang kasing-kasing aron may sabta na mo ang imong mga pulong Ginoo. Tabangi kami kay dili na mo kaya kung wala ka sa imong kinabuhi. San pa Ginoo sa mga kalapasan ning man sa pulong sa buhat sa una-una pasaylo kami Ginoo aron matuhog kining mga pulong sa mo ang kinabuhi. Kining tanan amahan og gisalig salamatan sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Ang atong tema karon ang kaalam nga gikan sa espiritu. Amen. Gi-address ni sa mga Kristohanon sa kuan diri sa Korinto kay tungod kay nagkinahanglan sila og kaalam nga gikan sa espiritu. Tungod kay ang ilahang pagkinabuhi dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Kay gingon diri ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto gisulat aron pagtagan sa mga problema nga nasinati sa simbahan nga gitukod ni Apostol Pablo sa Korinto. Ang maong mga problema may kalabutan sa Kristohanong kinabuhi o pagtuo. Kaya itong panahon na ang Korinto usa ka dakong syudad nga Griego o biruhang syudad sa Romanhong lalawigan sa Akaya. Usa ni sa ka dako ni sa syudad o mao na atong ikuan diri sa tuang lugar. Sama ni siya o kanang sa Dumaguete dakong syudad. O gusto usab sa Ginoo nga o dasig sila ni Apostol Pablo nga ang kaalam nga gikan sa espiritu kay tungod kay naa sila sa lugar nga daghan kayo bang nagkalain-lain nga mga napundok sa tinuhuan daghang napo sila gasimpa po sila sa langob nga ila kaning sa pakighilawas ang ilaha bang pag worship pinaagi sa pakighilawas o mo ni sila gisulatan sila ni Apostol Pablo aron mapukaw ang ilahang kinabuhi kay hinumduman sila kay Kristohanon maguni sila o nagkinahanglan sila o kaalam nga gikan sa espiritu. Amen. Og tulo ka pagtulon-an atong makuha niining taknaa. Unsay kalainan sa kaalam sa kalibutan o sa kaalam nga langitnon? Ang kaalam sa kalibutan siguro makita nato ang kaning proud kayo ka sa kaalam sa kalibutan.
ako kuan kay ka pare sa ako Ako ra ikuan sa ako ang kinabuhi kanang sa trabaho. Gusto nimo na dili jud malupigan sa uban sa istorya, pero sa trabaho ba? Sa istorya dili ko ka palupig nga maayo ko na imuha. Para sa pare ko ga plus nga maayo ko ni plaza, dili ka mo dawat sa uban. Lahi tong lahi sa ubang haplas na. Lahi tong sa uban. Kay katong ko butilya mo suplanan niya kanang katong laha plastic. Yun ang langit kaning kalibutan nga alam. O kaning sa kalibutan kaning sa langit nun nga alam. Kuan siya kaning makuha nato diya ang kanang tinuod nga pagpaubos. Amen. Diya gyud nato ma relate sa tong kinabuhi kaning yung pagpaubos kung makakaton kita kanang giingon nga ang kaalam nga gikan sa espiritu. Unsay pagtulon-an atong makuha ni ining takna? Unang butang, kinahanglan nato ang pagkahamtong sa pagtuo. Unang butang kung kalikon, kinahanglan nato ang pagkahamtong sa pagtuo. Diya sa bersikulo 6 akong pagkabasahon. Ningon si Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Corinto. Apan alang ni atong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon naghisgot ako sa alam. Hinoon dili kini ang kaalam nga iya niining kalibutana o sa mga nagmando ni ining kalibutana. Tungod kay nakita na ni na sinati ni Apostol Pablo nga naay nagkalain-lain nga pundok sa tinuhuan. Kumbaga ba nga dili tong nanabang nang singalan ni nasa sulod nagkalain-lain kung dili ang mga practices ba sa simbahan nga dili ang usab-usaba nga kanitan para sa ingani layawan o kani sa layawan sa ayungon o sa bunga o parehara na sila Church of Christ kanya nagkana bang naay mga nagkalain-lain nga mga practices ba nang tanato unsay kamaagi sa ilang pagkuan communion munang nagingon diya nga nagkalain-lain nga pundok nga kinahanglan nga dili nato i-hit ang usab-usa kay tungod kay usa ra man tag gisimba og gialagaran. Ang Ginoo may atong gisimba gialagaran. Ug remind sila ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga mohamtong usab, mohamtong ang ilahang pagtuo. Ta usab sa tuang kinabuhi karon, balik din sa kinabuhi. Dili ta masubo kay atong kuha ang pagtulon aning kuan diri sa Corinto atong ikuan sa atong kinabuhi nga kinahanglan gyud mohamtong ang ato ang pagtuo. Ilahan militar kay kalabanan og dili magud dili mahamtong ang ato ang pagtuo. Dali ratang madala sa mga istorya, dali ratang natay problema sa tong kinabuhi. Dali ratang madala kay dili magud nato malikayan nga naa magud tay mga madungog nga dili maayo. Apan kung hamtong ang ato ang pagtuo, kagingon diri kung kakuha kita kaalam nga gikan sa espiritu. Kung kakuha kita kaalam gikan sa espiritu, dili ta madali-dali o kanang dismaya sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo kay hamtong naman ang ato ang pagtuo diha kaniya. O gingon diri kaning pagkabahin-bahin. Una usad nga pagkabahin-bahin sa ilahang kuan sa una sa ilahang kuan sa una pag simba motong ilahapong gi-remind pa ni sila ni Apostol Pablo tungod kay kaning kuan man ni sila kaning Kristohanon man ni sila mura bag nakalimot na sa ilahang pagka-Kristohanon silang pagkinabuhi sa una. Nag-remind sila ni Apostol Pablo nga dili unta maabot sa punto nga ingon ana magkabahin-bahin ug sa to usab nga kinabuhi ng amo po na ato ang kayan nga ato ra yung isentro ang ato ang pagpangalaga diha sa Ginoo kay mo na kinahanglan magud mahamtong ang atong pagtuo aron dili malikayan nato ning mga pulong nga ni adiri kay usa ni siya ka pagtulon-an nga makuha nato nga ma-apply pod sa tuwang kinabuhi. Amen. Ug diri sa kuan kaning pakikilawas napo sila yung mga practices sa una nga panahon nga mag-worship pinaagi sa pakikilawas. Pila to ka buok ni pila ka buok mga kababayan na nanipas? 1,000. Muna ilahang pagkuan worship nasa kuan ilalom sa langog. Muna kuan. Munang nagkinahanglan po gi-remind sila ni Apostol Pablo nga
muhamtong ang ilahang pagtuo. Amen. O kita usab sa tuang kinabuhi nga para pong malikaya nato ang tanan nga susama ni ingon ani nga mga pulong ato ning kuwaag pagtulon aron malikaya nato ining mga butang nga dili maayo sa tuang dili maayo diri sa kalibutan atong malikayan. Kay akong usboning sa apan alang ni atong mga hamtong nasa ilang kinabuhing espirituhanon naghisgot ako kaalam. Hinoon dili kini ang kaalam nga iya niining kalibutan na o sa mga nagmando niining kalibutan na nga mga lumalabay lamang. Kanang mga butang nga kanunay natong kung gitinguha nga mga kalibutanon usa na siya ka lumalabay lamang apan kun kanunay natong tinguhaon ang nga muhamtong ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Dili gyud ta mapukan kalidalit sa mga pagsulay. Amen. Di man nato malikayan gyud namin tay mga trials sa atong kinabuhi man. Importante na hamtong na ato ang pagtuo. Hugot na gyud kay hugot na ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Mao gani ato ang kanunay nga damdan sa ato ang kinabuhi. Kung ato ta sa ikaduhang butang, kinahanglan nato ang pagkahadlok sa Ginoo. Amen. Kinahanglan po sa ato ang kinabuhi nga aduna tay pagkahadlok sa Ginoo kay tungod ning mga katawhan dito na sila yung mga practices ba sa kaning sa Corinto na sila yung mga practices nga dili na maayo. Munang pasalamat pud tag dako ni Apostol Pablo nga kaning pinaagi siyang sulat nga makakuha pud tag dakong pagtulon-an ba kay tungod kay Amen. lisod kayo nga magpaabot ta sa lisod kayo nga magpaabot para sinali magpaabot sa pulong sa Ginoo. May ikaw kinahanglan nga mahadlok ka sa Ginoo. Karon ato ang kinabuhi kung nabati nato nga kinahanglan dai nga mahadlok ta sa Ginoo, pinaagi ni ining pulong sa Ginoo nga gisulat ni Apostol Pablo nga na-remind ta bless kayo. Pasalamatan nato ning tanan. Amen. Ug diri sa versikulo 10 apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang. Bisan pa ni atong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Kinahanglan nga sa atong kinabuhi kinahanglan po aduna tay pagkahadlok sa Ginoo. O bisan asa ta ipahimutang sa Ginoo sa trabaho man wala tay laing kauban kinahanglan gyud nga mahadlok ta sa Ginoo. Amen. Dili ta mingon nga wala boy anunay na ako nang ibalik-balik kay dili ta mingon nga ako ra mang usa walay nakakita na akong laing. Karon tinuod lang sa sitwasyon nga sa mua karon na akong mga kuan na diha mga pamilya niya nasayod mo o nasayod po ko nga ug unsalan ilaha pong mga pagtuo silang kinabuhi napamanggod sa mga kalibutanon apan dili ko mawad-an og paglaom jud nga ma-rescue gyud na sila base nitugot sa Ginoo nga makashare pod kay lisod kayo nga mag-share ka nga ana manggod sa kuan na manggod sa kanang ayon ana ampingan po nato na mga pulunga nga dito nato basta-basta hatag anang kuan kay mahimo maning walay ayo og dili sa una walay matago diha sa Dios sa Ginoo wa gyud matago bisan asa ta patubang adto mata sa walay makakita nato ang Ginoo mao gyud nakakita sa matago sa nato ka kinabuhi og siguro kitang tanan niya karon wa mata masayod kung sa joy kana yung tinuod ba nga nasa tuwa kasing-kasing ang Ginoo ra magyud may nakakita niini unang wala gyud matago diha kaniya kung walay lisod alang sa Dios kung sa ato ang kinabuhi ato ipan sa atong kinabuhi karon pa panahon na lisod man jud kanunay magistoryahan pud mga kauban lisod kaayo pan mo mingon na gyud ako nga magisgot na pud tag kanang tawhay na pud atong isgotan kay Amen. oo wala gyud ta kasulay nga mingon ta nga wala gyud ta kasulay istoryahan nga tawhay at oo pero tawhay ta sa pagbuhat sa pagpaabot sa pulong sa Ginoo tawhay ta pero sa to kaning sa to ang panginadlaw nga gikinahanglan lisod pero wala gyud lisod diha sa Ginoo lisod man sa tuwa pero saya kinahanglan pud ta og kanang pagpaubos kung kanus aniya right time kanang tukmang panahon
Oh, napoy gamay. Napoy gamay. Oh, kinahanglan mo nga nagoy pagpaubos. Amen. Napoy nakuha sa trabaho ko nga asa matong trabaho aman. Nasa di ko alam pa nya. Ato na lang ko sa kuan kini sa kato sa pasol sa akong anak. Kay Jan ba? Isa layahan ta ko yung nanang pasol pa. Kung sa amo mantay kwarta. Kung maling kamot ra ka. Anak ko niya ba? Sa tatong kadudong na atoy pasol niya. Pagkabuntag ato, iya atong chatan. Sus kay diha na may message nga ni sa Jan. Layahan ka aning pasol. Okay. Kung bumasol ka. Oh. Iya na tatong chatan niya diha na. Kanya kani, ingon ani. Kung pagka ugma, nagkuan dayon ka, magpalit dayon ka, nya na tay mo ata, kung sa may tago ato, wala kay pagpaubos imo ang kuan ba? Oh, di sayang kayo. Bisa ka magpalit din. Oh, ayo sa di sa tamang dali kay kinahanglan man na og kuan kanang paghulat nato nga do na gyud pagpaubos no. Tagaan kita na. Nay, di ka magasto pa ka. Oh, gasto. Nganong magasto pa man tang namay lain nga gasto. Diya sa 12 akong pagkabasahon. Katong walay lisod sa alang sa Dios. Diya sa 12. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan na kundi ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Amen. Itong moto nga kinahanglan tag pagpaubos, pagpailog, kung kanus ana makuan kay wa kay posible diya sa Ginoo sa tuang kinabuhi. Kani mga bata mo ako kuan jud kanang dali na jud tayo mohilak basta makahinomdom kini mga bata kay tungod na magoy mga sitwasyon sa akong kinabuhi nga nakita na ako ni mga bata nga gabot na sila dili maayo ba kung nakauna na ko sa mga anak mo na makahinomdom ko mong hiwaon jud ako kasing-kasing ngayon na ari na nagtatong atong ugmaro ni mga bata kay maabot gining panahon kaning ato ang kalisod ron maabot panahon nihatag sa Ginoo tawhay na gyud ni. Amen. Oh, tawhay na. Pagdating ng tamang panahon, Oh, kalimutan. basta mag-aysa sigira. Pagdating ng panahon, balang araw mo na. Naay may gagwan anak ko, berdua na ko ito anak. Walay makamando sa Diyos. Walay makamando sa Diyos. Diri sa 15, akong pagkabasahon. 15 abot sa 16. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulat sa kasulatan, kinsay nahibalo sa una-una sa Ginoo, kinsay makatabang kaniya apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Diri sa 15 akong balikon, ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. Kani bang ako ra ikuan sa kinabuhi ni Pastor Anthony pod awiyat ikuan. Inaya kanang kadasig ni Pastor Anthony moangat bisan asa mo kanang matugkad nato na makita nato na niya nga yan na sa kanunay ginabuhat. Apan dili gyud nato matugkad kung unsa gyud na ay sulod diri sa iyang kasing-kasing anak. Oh, wala gyud makatugkad anak gawas lang sa Ginoo. Oh, diri sa 16 sumala sa gisulti sa kasulatan mo ni kinsay nahibalo sa una-una sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Amen. Ikatulong butang katapusan, kinahanglan nato ang pagpaubos sa to ang kinabuhi. Kay atong kinabuhi kinahanglan jud nga medyo mawala na yung pagpaubos. Mao gini sa pinaka number 1 nato nga buhaton sa tuang diya sulod sa tuang panimalay. Kay lisod kayo kung wala tayo pagpaubos sa tuang pamilya, itong mga anak. Kinahanglan jud nga aduna po tay pagpugong sa kaugalingon. Amen. O sama tong sa usang semana nga akong giingon, dili nato pasanginlan ang uban nga dili ta makapaubos sa tuang kaugalingon. O dili ta makapugong. Kinahanglan jud nga kita makigbisog ta uban sa pagpanalangin sa Ginoo. Dili ta nga ako na gud ni. Dili nato na mabuhat kung wala ang tabang sa Ginoo. Si Lord ra gyud ang makahatag sa insaktong pagpaubos nato ug makapugong ta.
kung kanunay nato nga duulon ang iyahang mga pulong, kanunay natong tinguhaon nga makabaton o kaalam gikan sa espiritu. Amen. Ug manindog ta sa katapusan.